Wedding coordinator kansang kliyente nga bag-o lang gikasal nga nag-viral tungod kay wa mabook ang reception sa kasal kay gibulsa ang pasyon ng bayan na sikop sa joint operation sa City Intelligence Unit o sa Station 3 sa Mandaue City Police Office. May kalambigitan kini sa kasong estafa nga giatubang sa mga coordinator ni Dakpan tuig 2013. Ang sospek wa na mihatag og dugang katinawan kabahin sa iyang pagkapriso. Si Nico Sereno sa report. Nagtingkagol sa detention cell sa Station 3 sa Basak Police human masikop sa joint operation si Nasser Fuentes. Gipasabot hinuon ni Police Lieutenant Colonel Eloveo Marquez, Deputy City Director for Operations, nga may kalabutan kini sa kasong estafa nga giatubang ni Fuentes ni adto pang 2013. Naisyuhan og bench warrant si Fuentes pagka 2017. Wala na kaayo muhatag og katin-awan pa si Fuentes sa iyang pagkasikop. His failure to attend a court hearing or other reasons na reason nga pwede siya ma-issuehan o bench warrant. Bench. So, I don't know what say proceeding ani. So, as far as I know, pag-start ako sa CIU, kay mag-submit lamig explanation sa court, then the court will decide. Sa bahin sa nag-viral nga video, mapasalamaton si Fuentes sa bag-ong magtiayon nga sila si Cherry Pie ug Arniel sa tingasin kansang kasal na gubot human siya mapakyas pagpabook sa reception sa ilang kasal. Wala na hinoy mahimo si Marquez kung walay planong mupasaka og kaso ang magtiayong sa tingasin batok kang Fuentes. Apan awhag niya sa ubang mga biktima nga mobisita sa ilang buhatan alang sa dugang kaso nga ipasaka. Awhag sab sa opisyal sa gustong magpakasal nga siguruhon nga lehitimo ang wedding coordinator nga kuhaon aron dili mabulilyaso ang kalihukan. So concerned pa gani sila of what had happened nga po gahapon, and then they are open for amicable settlement, and we will be setting a date for that for a personal confrontation. To the persons or to the kanang company nga mo-offer sa mga aning services, we have to ensure nga legitimate na siya ug nanay mga permit. Matod ni Marquez, dunay kasong estafa nga giatubang si Fuentes apan na-dismiss na kini. Midugang si Marquez nga dunay laing kaso sa tuig 2019 human ireklamo ni Junilyn Canoy si Fuentes tungod sa wala matuman nga mga kasabutan atol sa ilang kasal. Uban ni Philip Patricio ug Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.